11 kabalay sa Santo Antonio o San Antonio Street sa Barangay Hipodromo, Cebu City ang gilamoy sa kayo alas 10:30 niadtong Sabado sa gabi. Sa 11 kabalay unom ang hingpit kinaog daw samtang 5 ang partially damaged. Sagad sa mga biktima way nahipos nga mga butang, apil na nilang 60 anyos nga si Abilita Sanchez ang nasunog na nga napaong human sa usa ka oras. Ipaubos sa first alarm ug nagbilin sa gibanabanang 1.8 million pesos nga danyos. Way gikanahon na angol o nakalas ato sa nahitabo. Base sa record sa CSWD, maabot sa 14 ka pamilya ang apektado sunog. Temporaryo silang ipahiluna sa covered board sa barangay. Din gihatagan sila og mga pasiunang tabang sama sa pagkaon sulod sa tulo ka adlaw. Padayon pang gisusi sa Cebu City Fire Station ang hinungdan sa maong sunog. Siga naman. Mo to gibira lagi ko sa amo silingan ala kay masulog niya kuno ko. Mo to kuan sa dayon ko. So i-explore pa ang ibang mga hinungdan, posibleng hinungdan sa maong sunog at sa naisutan posibleng kanang electrical appliances hinungdan.